Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Wa mo ko makadungog nga nagisgot og nobi gatong midul ako. Oh, Chukoy, Aha. mibalik ang miduol ni mo. Oh. Ni Asya nagpaingon din Aha. Nahadlok ka? Wala, may kauban siya. Kuan ma'am, mo gumahadlok niya ma'am. Uy, milahos man. Kuan ma'am, sige na ma'am. Sige na ma'am, unsa may mo orderon ma'am? Chukoy, mangita na lang tag laing restaurant. Murag ako naman hinuoy ginervyos. Ha? Tinood ka ma'am? Pero nalako naman sila ma'am. Igo naman silang may order. Nahala sige. Ikaw na lang order og magpaabot ko nimo dinis auto. Mo ba? Sige, okay kay ma'am. Unsa man ma'am? Unsa may mong gusto nga sudan ha? Ang bidaan ng bayad ma'am eh. Kinsa magitong tawhana, Chukoy. Kuan ma'am. Ani ni ma'am. Amigo to siya ni boss ma'am. Unya, doon na si sukat nga ipahatag sa amiga nilang boss. O kailan ko, amo tong ako yung isugo. Pero pag man og hatag sa suwat, wa na may magkita. Karon pa. Pero, nubi man lagi na dungog na kong pangahan sa babae. Di lagi to no bi ma'am. Kuan, Nuri angan sa babae, Nuri. Nore? Anong interesado man kay ka sa ngan sa babae, ma'am? Ha? Tungod kay... Gusto kong makakita ni anang giingon ni mong Nobi. Nagmata na di ay ka. Wa ba mo pagtinga nga akong cellphone, ma? Tingaling nanawag si Alma. Wa man. Nak, nanghubag lagi ang imong mga mata. Wa ko makapugong, ma. Nakahilak yun ko. Gimingaw ka sa amahan sa imong anak. Wa man ko mingawa. Pero, wa ko lang kapungi nga. Mahinumdum sa nahitabo na mo. Bisag bago pa ming nagkita. Bisag wa mi feelings sa unang adlaw gyud sa nahitabo na mo. Pero, dili ko katumalimtan. Unang higayon nga, napuka ng akong kaputli. Wa ka pa di ay mapukaw ni Alma. Lahi gyud si Ronel, ma. Tinuod manggod siyang lalaki. Ampot, wa ko makasabot. Basta, dili ko mahulagway ang katagpawan. Mao na hinungdan nga mihila ka. Gibati ko lang ang kamingaw. Ang sobrang kahiubos. Mibiya lang siya nako nga wagin magpahibaw. Hain man di ay siya karunak. Wa ko mahibaw kung hain siya. Wagin siya mahikugman ako. Tungod kay wa man gid siya makahuna-huna bisag manamilit na lang. Mibiya siya nga walang maghuna-huna ka kung dili ko mamagdos. Unsay akong buhaton. Ayaw na lang kaguol. Mabdos ka na. O sa dili madugay, maklaro na gyud ang imong tiyan. Pero dili ko gustong masayod siya nga namabdos ko. Sa ako nang gikaingon ni mo, Nobe, mahimong gitiawan lang mo sa kahigayunan. Ang akong gikadlokan, nga tingalig maghuramentado niya si Alma kung masayod siya sa nahitabo niyang duhang Ronel.
O kung kuhaon gyud ni Ronel ang inyong anak. Dili niya makuha ang bata. Kana mao'y akong pangante. Dili niya makuha ang akong anak. Makahimo na kong mag-opisina, ugma. Malipay ka sa ako rong ibalita nimo pa. Ay, tinuod. Unsa man ka na, ha? May misud nga bag-ong investor sa tong kompanya. May pirma na siya kontrata. Good. Lipay kay ka. Samtang ako, nagpangutan. Ha? Nga naman. Nakita ko na unta katong hilabtanon nga mo'y akong gipadas akong suwat ni Nobi. Pero, wa ko makapadayon sa kutuyo. Kay miabot ang giingon ko nga bag-o investor. Nagpadag kag suwat ni Lobe? Dili na ko makaadto sa ilang Nobi kay dunay gi-hire si Alma nga usa ka kriminal. Jack. Pila kay bayad ni Alma ni atong tawhana. Kay anda man siyang mupatayog tao. Ay, tumana na lang laging akong gihangyo ni mo nga unaha ang atong kompanya. Aron konestibol na kini, mahimo na tang mubayad ni Alma. Kung nga akong gugma ni Nobi, ihug ko lang sa linaw. Dayong katunaw, ha? Pa, nahigugman ako. Gugmang tinud-anay ang gibati kong ngadto ni Nobi. Gipasabot ka na sa dako, Jack. Nga kanang imong gugma, mahimong dunay katumanan sa higayon nga wa na tay utang ni Alma. Sa ayaw lang ula karod. Kay dali man kang mahadlok sa bahad ni Alma nga makita ranas korte, di ba? Gamhanan ang kumpanya ni Alma. Dako nag-utang nila. Busa niya kanako ang tumang kahadlok nga tinud-on ilang bahad. Talawan ka. O nagasiguro ka basag nga higugmaong kang Nobi? Ayaw kalimot. Buhong kayo si Nobi uban kang Alma. Unya, unsa man day mahitabo sa kong pagbati, ha? Ay, Ang kunon ko gud si Nobi. Bisag unsay mahitabo. May bagting imong cellphone, nak. Ipalihog lang kong tanaw kisay na nawag, ma. Si Ronel gani, i-off lang palihog. Oy, si Alma ang nanawag. Tupagadayon. Ambi, ma. Love? Ngayon dugay mo ganito bag. Sorry. Nalayo man gud ang akong cellphone. Wa ka malipay nga nanawag ko. Nalipay, uy. Gikapoy lang ko. Muli na ko. Diyan ako sa airport aron musakay paingon sa Manila. Manila to Cebu. Maayo noon. Not excited? So, unsa man? Sa akong pagpanawag. O sa akong pagpauli. Sorry, love. Gikapoy lang ko. Unsa man? Wa na ba kay vitamins? Wa ka na palitin ni mama og mga preskong prutas? Kato si Chukoy. Wa na ba mo ana aron dadaan kag fresh milk? Maramang kag naglitan niya, uy. Gidadaan ko gahapon ni Chukoy. 5 gani ka botelya nga fresh milk. Ug daghang mga presko nga prutas. Ingna na siya ha. Kato si Singan gani ato? Si Chukoy. Ingna si Chukoy. Doon na si premyo gikan ako. Na, di mo dawat og bayad, uy. Ako ganitong gikumidyahan nga akong bayaran ng iyang gida. Giingnan hinuon ko nga dili na siya mobalik sa ato. Mao ba? Ganahan kay ko sa iyang fresh milk. Bag-o gyud. Di pareha sa palito na to sa mall. Mayon tag maatol nga naa ako inikanha niya. Sige. Ako siya sultihan. Saman, pasugat ka? Ang driver na lang pari ayaw na paghago og sugat na ako. Love you. Love you too. Nganong wa man nimo sultihi sa gibuhat ni Jack? Wa na lang, ma.
Tingalig masuko na sad si Alma o imparkuho na gid niya ni Alma ang ilang kompanya. Mausad. Ako nang pahibawa ng driver nga magpasugat si Alma. Ay, giuna ni nuna ng bino kaysa kape o kahas pamahaw. Ay, good bagbuot pa. Ha? Mao ni gikinahanglan sa kuntiyan o sa akong utok. Ay, sudli o nag-init ng imong tiyan, Jack. Kini ding bino. Di ni makapainit sa kuntiyan pa. Alkohol man na. Ayaw lagi pagbuot. Eh, Litsi. Jack, Diha na unta to ang akong tuyo, pero nasipyat pagid ko. Saon, diha naman ang akong bisita. kinsa ba'y gipasabot ni mo ba? Ito gisugo na ko pagpatunol ni Nubi sa kong suwat. O siya? Gusto kong mutuo si Nubi sa tinud-anay kong tinguha niya pa. Ay, nakasabot ko sa imong gipati, Jack. Bahala ka. Kung wa kayo nahuna sa itong kahimtang buhata, unsay gusto mo buhaton. Ay lang yun unya kog mahaye. Oh, asa mga? Milingkod naman o taga. Anong bitindog pa mga? Pa! Nasuko ka sa mga gisulti? Litse. Bahalag, masilag mong tanan nako. Basta ipadayon ko ang akong tinguha kang Nubi. Tuan ng auto. Magsugat na to ni Alma. Oh, ma. Nga ano wa magkamuban? Ikapoy ko, ma. Dili na mo magkasulti ni Adtong Ronel. Maayo noon. Wa naman sab ko'y gusto makigsulti ni Ronel. Pero magdugo ang imong kasing-kasing. Nalimot naman unta ko niya. Pero iyagib kong kipahinumduman. Ay, naluoy baya ko nimo na. Tungod na ako, nasakripisyo kagyod. Ayaw ko kusultihi, anak, ma. Ako ning desisyon. Way nagtudlo na ako. Pero ako mo hinungdan. Nganong napugos ka pagpakigrelasyon ni Alma. Nag-live-in namin ni Alma. Ug way mausab. Kining niya sa akong sabakan. Ako ning pagkatawon. Ug ang ipaila kong amahan, maugyod si Alma. Nobe. Ay mabalik ko sa farm eh. Adto ko dito mistambay. Lisod na kais ma'am. Sige nagpasingit na ko. Kuyawan kong masipyan siya ko. Nagkita. Ayay. Ay, ha? Ay! Nagtuo kang makaikyas ka na ko? Tugani ko. Imo ba yung nahatag kang Nubi ang suwat? Nahatag lagi. May nahatag lagi. More pa. Oo, more pa, more. Uban di ko sa ila. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!